Hi everyone, this is lesson 2.1 of pre-calculus. This is about the parabola, our second non-degenerate conic section. Yay! Naanata sa parabola. So let's start. A parabola is a set of all points in a plane equidistant from a fixed line called the directrix and a fixed point called the focus. So, can you see it rin apart? No? Kani siya diri is mao na tong focus. Kani siya mao ni ato ang gitawag na directrix. So unsa daw ang parabola? Ang parabola daw it's a set of all points. Points na sila tanan kani, points na sila na unsa man they are equidistant from a fixed line. So equidistant sila meaning equal ang distance nila, equal ang kalayuon from a fixed line daw. So kanina distansya for example, equal daw ni siya diri na distance kani from focus to kaning any point sa atong parabola og kanina distance sa padulong sa ato ang any point sa ato ang directrix. Okay, so a line perpendicular to the axis of parabola intersecting the focus is called the latus rectum. So kani siya actually dire. Kani siya atong gitawag na rectum. Mo pass through siya sa ato ang focus. Parallel na siya nga line sa ato ang directrix. Okay? So remember this, katong ato ang pinakauna nga discussion, intro pa nato sa ato ang parabola. Okay, so ato ning i-discuss na karon no thoroughly. Okay. Let's have some facts about the parabola. So the parabola opens either upward, downward, right, or left. So pwede siya daw unsa pataas. Pwede ang atong parabola it opens upward. Pwede pud ang atong parabola it opens downward. Pwede pud siya sa tuo mag-open, no? Pwede pud sa wala siya mag-open. So depende. Number 2, the vertex is midway between focus and directrix. Asa man ang location sa ato ang vertex? So from focus to our directrix, ang tunga-tunga ana nila, midway is our vertex. So, kani siya na part, no? Tunga-tunga sa kalayuon, gikan sa ato ang directrix pod, padunong dito, so tunga-tunga man na yung vertex. Or, simply put, ang atong vertex, marag, kanayong lubot ra siya sa parabola. Kung it opens to the right, then, kani siya da rin na part, no? Maglubot siya ba na part sa ato ang parabola. Next, the vertex is the maximum point when the parabola opens downward and the minimum point when the parabola opens upward. So pag nag-open daw pa downward atong parabola, of course, siya ang peak, no? So siya ang maximum point nato ang ato ang vertex. Kung it opens upward, then siya ang ato ang minimum point, ang ato ang vertex. Okay, the focus and directrix are C units away from the vertex, which is, so kani siya nga length, no? This is what we call the focal length of the parabola. So kani siya katasa. Kani nga distance, kani nga value sa distance from the vertex to the focus is what we call the focal length. Mabalaan ra ninyo unsay pulos ana niya nga nung giapil na nato ang focal length. Actually, same ra na siya pud na distance sa kalayuon from vertex to our directrix. Kung it opens to the right, ingani pud ang itsura, no? Kani siya nga length mao natong focal length. Same ra ni siya ha, kalayo pa rin sila. Okay, number 5, the line that divides the parabola into two parts which are mirror images of each other is the axis of symmetry of the parabola. It contains the vertex and focus and is perpendicular to the directrix of the parabola. Okay, so kani daw na line dali, kani siya, kaning
nag-cause og division, no? Kung gihati niya ang parabola, no, into mirror image siya. Una itong gitawag na axis of symmetry. Ano man, symmetrical man ni siya, no? Gito nga, symmetrical man. So, it contains the vertex, so nari diri, no? Gito nga giniya, and the focus, and is perpendicular siya sa ato ang directrix. By the way, remember tuod na ang ato ang focus, nagyo na siya sulod sa parabola, no? Dili na pwede atong focus na diri sa gawas, no? Naadyo na diri siya sa sulod sa ato ang parabola. So let's explore now parabolas. Hey, explore na nato, no? Ilahon na nato siya. So mo na itong gitawag na axis of symmetry, no? Kani siya nga line nag-divide sa ato ang parabola. Tunga, no? Nagtunga. So, kani siya, ang equation ani niya is x equals h. Ano man, x equals h siya, kay wala man siya ning pass-through no sa y, no? Wala man siya. So, kung unsay value sa atong h, maura pod to ang equation niya. So, x equals that value of our h. This one here, ning lubot sa atong parabola mo na itong gitawag na vertex. Ang iyahang coordinates kay naa sa HK. Okay, so, kaning HK, no, kaning H, meron siya katong value niya sa along the x-axis, o ang K, katong value along the y-axis. Right here, H0 ra siya, no? Pero ako lang magibutangan ng HK. Okay, anyway, ato pa maning explore ang parabola. Okay. Kani siya dari na distance, balik na ni, no? Mo ni siya ato ang focal length. Kani siya diri from the vertex. Unya, mosaka kag kani nga distance, kani value sa atong focal length, mosaka ka nakalayo makita nato ang focus sa ato ang parabola. Again, sa sulod ang focus sa parabola. Okay, so unsa na may coordinates ani niya? So diari ang coordinates niya kay h gihapon, no? Kay nisubay raman gihapon ka unsa ka asa kadapit sa x na axis. Nari man ka gihapon diri, no? Kani man gihapon. But ang ato ang k nadugangan na og c. Kay ni saka man kapataas. So naa na siya y value nga k plus, which is ang y value sa ato ang vertex nga point, plus ang gisaka nga c nga value. Paubos ana, focal length gihapon na siya, diba? Mao na makita nato diha ang ato ang directrix. Okay. Ang equation sa atong directrix kay unsa man? So ang equation niya kay ayaw ni ayaw ni tan-awang kanay sa axis of symmetry. Tanaw ninyo, asa siya ni pass through sa x and y nga axis. So, ning pass through siya sa y, no? Wala siya ning pass through sa x. Therefore, ang equation ani sa atong directrix should be y equals blah blah blah. Okay, so sa man tong blah blah blah, ang blah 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 is k value sa atong directrix, walay h, no? 0 siya diha. Kaya nga naman, diri raman siya ni agi. Sa y raman, wala siya ni agi diri sa x-axis. And then, k, nya, paubos man siya, no? Atong basis man kay diri man sa vertex. Paubos man sa ato ang vertex. O, unsa kalayo C units, diba? C units siya paubos. So, mahimo siyang y equals k minus c. Okay, let's have summary. Ang orientation sa atong parabola kay upward siya. Pataas siya. It opens upward dito sa taas. Ang vertex nato kay naa sa HK. Manay coordinates. Remember i-enclose gajud sa parenthesis ang ato ang because vertex is a point. Point na siya. So, enclose gajud siya. Ang ihang x and y coordinate values. Ang coordinates niya, enclose gajud na siya sa parenthesis. Focus is at pero na to ni HK plus C. Ang atong directrix kay naa sa equation nga y equals k minus c. Ang atong axis of symmetry x equals h. Okay.
Let's have an example. So, natay parabola 1. Ngani ang itsura. Opens upward. So, orientation na dayon. Upward na dayon. Ang vertex nato at HK. So, may value narita sa tanawon sa nato nino sa x sa gid ta maglantaw. Sorry, wala na ako na butang. So, naata dire sa 1 and then pababa ta padong -3. So, this is our vertex. 1, -3. Therefore, ang value sa atong h pod kay 1, ang value sa atong k kay -3. Let's have focal length. Ang focal length daw, diba kay distance siya from vertex to focus. So, bilangon ra nato diri. 1, 2. Okay. So, c equals 2. Ang length sa ang atong focal length value. Ang focus nato kay at h and k plus c. So, asa man ang atong h na asa 1, no? 1 man atong h. So, ni-agree dire, no, na asa 1. And then, ang ato ang y value kay -1. So, 1, -1, mao na ato ang naadeha ang ato ang focus. I-check ganin nato kung match ba ni. So, i-copy ra no 1 ang h and then k plus c. So, lantaw nato -3 atong k, no? Plus c, -3 plus 2 is -1. So, tama kita. Yay! Okay, let's have Directrix. Directrix nato kay sa ubos, no? Kung unsa kalayo ang imong vertex to focus, kana na distance, same rasad sa kalayo from vertex to Directrix. So, 2 man nato ang focal length. So, mag-count ra po tag 1, 2 pa ubos. So, this is our Directrix. And unsa may equation niya? Nasa ning pass-through man sa y-axis. Therefore, y equals blah blah blah. So, unsa man tong blah blah blah? From our vertex, kaning k value dere, minus sa nato og unsa man kaning ato ang c value. So, k minus c, this is, now nato dere, this is what? Pila tong k value -3 minus -2, it's y equals -5. Diba tama? Nari dire sa -5 ang ato ang Directrix. And then our axis of symmetry. Ang atong axis of symmetry, asa siya dapit, nari dire siya, no? Gi-cut niya into half ang atong parabola, passing through the vertex and the focus. So, kani siya is just x equals h, diba? Kaysa x-axis man siya na yung pass-through. So, ang since na-pass through man siya sa point na sa atong vertex, therefore, kung unsa atong value sa x atong vertex, or unsa tong atong h dere sa atong vertex, para pod to ang ato ang equation sa axis of symmetry. So, our axis of symmetry is x equals 1. Okay, remember nga, ang atong axis of symmetry, equation na siya ha. So, naagi kay x equals blah blah blah. Inga na. Ang atong Directrix is equation po na siya. So, y equals blah blah blah. Ayaw i-leave nga imuhang, ayaw pag-answer nga pangitaon ng Directrix, for example, nga imong i-answer kay -5, kulang na siya. It's not an equation. So, you write y equals -5. Same sa axis of symmetry, ayaw i-write lang na 1, no? I-write niyo x equals 1. Okay, equation na sila. Okay. Let's have another example. So, kani ato ang parabola kay downward na siya, no? Kani dire atong axis of symmetry. X equals h lang gihapon. Kay ning pass through gihapon sa ato ang vertex na ang coordinates kay hk. And then, kani gihapon, ato ang focal length, c, niya, mao niya to ang focus. Okay. Then, awara gani diri, na-change na ang ato ang coordinates sa atong focus. Nga naman, paubos naman good, no? Paubos naman, di naman pataas. Therefore, kung paubos, minus na siya, no? Minus na nato. So, k minus c na siya. Kung dito ta pataas nag-count, ka diba, positive man sila diri tanan, and then negative man paubos. Kana ra na thinking. Okay, mo ra inyong dumdumon. So, kung paubos, minus. Mataas, plus.
And then, ang ato ang directrix. So, ma-change na po na siya. Pero, same lang gihapon, y lang gihapon equals blah, blah, blah. Diba? Kaya dali man gihapon siya na pass through sa y-axis. But, this time, unsa man siya, i-guess daw. Unsa naman siya. So, again, wala gihapon tay h, ana, no? Pero, gihapon tay k. K gihapon na. Unsa naman, minus c plus c. Okay, plus c siya. So, our directrix is y equals k plus c. Okay, let's have a summary. Ang atong orientation kay downward, atong vertex kay naa sa hk. Atong focus kay nasa h, k minus c, and then our directrix kay naa sa y equals k plus c, og ang ato ang axis of symmetry nasa x equals h. Okay, let's have examples. One parabola din na example. Okay, downward na siya, no? Ang atong orientation is downward. Atong vertex nasa hk. Tanaw rin natin diri siya sa 1, negative b. Ang focal length nato, i-contra nato, 1, 2. 2. Ang ato ang focus, hk minus c. So, tanaw na to diri na ata sa 1, negative 5, no? Negative 5 atong focus. I-check daw nato kung tama ba. Okay, kung kanya atong basihan. So, k nato kay negative 3. And then, minusan nato og 2. So, negative 3 minus 2 is negative 5. Yay! Tama kita. Next, atong directrix kay naas ang equation sa directrix nato nga line naridiri no at y equals negative 1. So that's y equals negative 1. Ang ato apong axis of symmetry kay x equals h, no? So naana siya asa man kani siya diri. So this is x equals h nga line. Kani atong axis of symmetry. So this passes through the x-axis at 1, diba? So that's x equals 1. Next, okay, a parabola that opens to the right. Ano gihapon natong axis of symmetry? Karon dili na siya kung h. Ngano man, hindi naman siya h. Okay? Again, wala, dili ninyo siya maklaro diri sa akong kang gibutang magud na ako siya no sa x ako an x nga axis. But kani siya ang ato ang axis of symmetry it should be the x-axis not ang axis of symmetry. Okay, so this time atong axis of symmetry kay y equals k nasa kay nga naman kay ni pass through man siya sa ato ang y-axis na di naman siya patindog, dili naman siya ni agi sa atong x-axis pares nga niha. So y equals k na siya. And this is our vertex. This is at HK. This is our C. So this time, unsa naman ang coordinates sa atong focus? Ang focus nato actually is, unsa naman siya? Padulong naman siya dito, no? Padulong dere, no? Move forward siya padulong dere. So, kinsa may ni-increase ato? Si Y ba? Ni-increase ba si Y ni ana ba? Or si X ang ni ana? Okay, very good sa inyong imagination. Si x ang ni-increase na dere. So therefore, ang atong adan og c nga value kay si h. Okay, so mahimo ni siyang h plus c k. And then rita kay directrix. So c units gyapon dere, no? Okay. Unsa na may equation na directrix karon? Asa man siya ning pass through? Wala na siya sa y, no? Diri na siya ning pass through sa ato ang x-axis. So therefore, x equals blah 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 na ni siya. But the question is, unsa man to na value? X equals, unsa man? Pila man? I-add ba? I-add ba nato? I-minus nato, no? Kay gikan diri, ning balik man ta diri, no? Ning balik kay diri, padulong dito tanan is plus plus plus. But pabalik diri, paana dito is minus minus minus. So mahimo siyang h minus, unsa man? Kalayo kani. Minus c. Our directrix is x equals h minus c. Okay, so let's have the summary. Atong orientation kay it opens to the right. The vertex is at hk. Ang focus is h plus c k. Ang directrix is x equals h minus c.
Ang axis of symmetry is y equals k. Let's have example. So, kani siya. Ang orientation nato kay, it opens to the right. Ang vertex kay at hk. So, kani siya kay negative 1, 2. Right? Okay, so atong h kay negative 1, atong k kay 2. Ang c nato kay 1. C equals 1. Next, atong focus kay nari sa 0, 2. 0 to. Check daw nato. So, atong h kay negative 1, atong k kay 2. Ang atong focus is at h plus c. So, kaning negative 1 plus c. Negative 1 plus 1 is 0. Yehey, tama kita. Our direct is x equal to h minus c. So, nato man si Directrix. Dapat si Directrix, no, na asa o nahan sa lubot ni parabola. Nari siya dire. Kung unsa tong c value, maura po siya kalay siya man at ang Directrix. So this is, unsa ni? Ning pass na siya sa x, no? So this should be x equals blah blah blah. So unsa man to? So asa man siya ning pass through? Kani equal to, kani siya negative 2. And then our axis of symmetry is y equals k. So, kung asa siya ning pass through sa at dire. So, ang parabola siya at 2 man siya. This is y equals 2. Okay, last one. So, a parabola that opens to the left. So, this is our axis of symmetry. Once again, this is y equals k gihapon. Kani siya mo ni ato ang vertex na siya sa hk. O ni ato ang focal length, no? Dito gid pasulod gid gihapon dito ang ato ang focus. Kay nari man diri pa open paana man siya ang atong parabola na diri. Dili na diri. Diri na siya. Okay. So unsa naman ni ang coordinate sa atong focus? Ang coordinate sa atong focus karon, again nag-ingon ko ganihan, no, na tanang paana dito minus minus minus. Tanang padulong dito plus plus. So this time minus siya. So h minus c. Okay, so ang focus nato nasa h minus c k. Ang atong directrix naman to diri, no, c units mangyapon siya kalayo as a vertex. So again, basta na gani diri padulong diri plus plus plus. Okay. So atong directrix kay ang iyang equation is x equals h plus c. Okay, let's have summary. Orientation nato kay it opens to the left ang atong parabola. Ang vertex kay nasa hk. Ang focus nato kay nasa h minus ck. Atong directrix nasa x equals h plus c. Ang atong axis of symmetry nasa y equals k. Okay, let's have example. Okay, ang orientation sa atong parabola kay it opens to the left. Ang vertex kay nasa hk. Asa man? Started there, no? Negative 1, 2. So, this is our h, kaning negative 1. Ang k nato kaning 2. Okay, ang focal length nato kay c. So, ato rin i-count sila iyang value. 1. 1 ra siya. Atong focus kay nasa h minus c k. Ang focus nato na adre, no? Negative 2, 2. Okay, check na daw nato kung tama kita. Ang h nato negative 1 minus c minus 1 negative 2. Yay! Tama na po da. Directrix nato kay nasa x equals h plus c. So, maklaro na itong atong directrix. Naara kita dere nun. Pass through sa x at 0. Right? So, atong x is equal to 0. Hala, try daw nato ni pag-add. So, negative 1 plus 1, 0. Atong axis of symmetry kay naa sa y equals k. Ari diri no atong axis of symmetry. Pass through siya sa atong vertex focus y-axis. So, naa siya sa y equals 2. Or, pwede diri tanaw, no? 2. Okay, yay! Tapos na kita sa lesson 2.1. Next lesson na sad, i-discuss na ako sa next na lessons ang yun sa pag-derive sa equation sa parabola. So, I hope na excited mo, Ana. Okay, so that's it